Ang kasi 9 TV guys. Hi guys. Pupunta guys kung mag-prepare clean and green. Ako yung gawin clean and green. Pwede na kaayo. STL. STL. Bata, uy, nagulak. Tay, taya ko tay! Dosi, 24 ako tay! Polo-polo. Ang mawin, nirado. Ano tayo? Storya sa daan eh. Hi guys. Napakampot mo guys, oh. Pagutan ako. Hindi lalim mag-clean and green. Bako ko dili magkikanti guys. Bagong hire. Mayuhan yung 9 minutes eh. Mahal yung tagbayad ani guys. Mahali ka ni Kuan guys. Special hired ni. Dito ni Japan. Yan guys. Ari lang ta dire magpagwapa kay wala may tanong sa mua. Sila na aman. Handmade ni ko ani 9 minutes TV. Ayan, pag-iyaan eh, di man kamao. Isa pa dihay magpa-korte, guys. Bilabol pa ko. Bilibul. Sakit kayo yung palpot, guys. Kung anong gudi siya, basta matriman siya, bulig-on ba? Bata! Please do subscribe and like my YouTube channel for more videos.